sig reels reels, sig vlog vlog. Asam na punta, nakakwarta bago ka anak. Wa kay angay anak, wa jud kay ayo anak, wa kay putahan anak. Tunungan na. Karon gikatawan kanila gikatawan kanila kay nalukop lang ka. Vlog vlog, reels, bisag way angay kanang salawayo na laksot na kay ngilad na kayo kuan ngilad na kayo tan-awon bisag unsa na lang bisag way angay nga musayaw hala bisag nagkayabag kanta nya kanang boring kayo ang imuhang kalaki boring kayo wa joy lami ang imuhang vlog nya naninda pa ka nag online selling nalukop naman lang ka og bisag unsa na lang imong diskarte sa kinabuhi nimo nga makakwarta ka gikatawan na kanila gilibak kanila kay unsaon kuan manggud na siya kuan manggud na siya luoy kay sa nga tanan pirting luya gingana kasi mga isika tao di pa namastamasan di kanang gihukman di BIBI tanan nimo nga paagi gihilabtan ka guul kaay ka sakit ka is imong kanang tanlag sakit ka is imong dughan nga maunay nasinati nimo ni bati kag self pity disappointment di ka kasabot sa imong gibati guol kay ikas nga tanan kay puro na lang murag wrong na lang tanan kay ngano kinahanglan man tagpagdayi nang hinahanglan man taog magdadasig pero ang imong nakuha puro mga downfall puro mga breakdown puro mga pagdaot hapit na gani personal na lang ka no ang tanan imong move nga gusto kang mo freeze imong kaugalingon gusto ka nga mapahuway usa ko dire gihimuan og isyu tanan imong mga lihok gihimuan isyu nahawa ka sa imuhang unsay gusto nimo nga imuhang naandan wa na kay right no wa na kay right kay ngano dinha na lang jud ka unta diha na lang gid unta ka tungod nimo tungod na nimo ang tanang blame sa imong paningkamot rog wa na kay ayo sa tanan nimong mga gibuhat wa na gid kay ayo no mao na ang ilang gibuhat nimo pag husga na lang ultimo nimong pamilya, ultimo nimong sariling pamilya gipang black na nimo. Sus pagkatoy-toy naman ang intawon. Oy, gi-black na nimo kay sila wa pod sila ka gusto. Kanang nagpakaulaw daw ka, nga ngano kuno kang nagsulod ana, nya adigay sila gusto magpakita sa kamera kay sus Ginoo ko, gipakaulaw naman gid ta ana no. Tanan nimong buhat, unsa pa na inyo mga gisumbong dili sila gusto, wala sila i-support. Natingala ka nga perti man kang daghanang views pero wala gyud react, wala gyud gusto nimo, wala gyud giganahan sa imuhang mga gibuhat no. Natingala ka pero ang imong mga friends nga mga stranger nimo nga mga friends dili kaayo suod nimong higala maoy naa nimo ngano man kana gud sila nakakita kung kinsa ka kanang mga higala nimo nakakita nakaila og kinsa ka mao nga iran kanila nga sus mao maguda sa gud mo siya ayo sus nagablag-blag kanang naninda na lang nalukop na lang mang intawon sa diskarte aron siya maluwas iyang kinabuhi no kanang ay sus puro panglibak og wala ka sa ilahang atubangan ngano ingon ana gid ang kinabuhi nga kinahanglan jud nga magdasig ka sa imong kaugalingon dili tungod sa mga tao no dasiga imong kaugalingon kung wala na gyud kay ambi ninyo at the end of the day Ginoo ra gyud ang imuhang kapasilungan kay bisan sa kangit-ngit ang imong anino biyaan ka tinuod jud na bisan sa kangit-ngit bisan pag imong bana imuhang pamilya imong mga anak sus maghagok na sila tamas ginhawa samtang ikaw di nagbako usara di na sila makatabang sa panahon sa kalisod nimo ikaw ra gyud sa imong mga binuhatan sa consequence sa imong mga decision sa imong plano sa imong mga action sa imong mga gibuhat sa imong mga pulungon kana siya ikaw ra gihapoy magmalmal og sulbad ni ana so nganong matalaw man ka igsuon nganong matalaw man ka ngayon kinabuhi kinahanglan gyud dasigo nimo ang imong kaugalingon wala kay lain nga saligan kundi siya ra no siya ra joy imong saligan wa jud kay laing saligan ngano pag abot sa panahon himuon kaniyang blessing himuon kaniyang
sumbanan ang imong mga kasakit, himuon nga sumbanan sa uban nga imo na pong itestimony king giunsa kapag bag-o niya sa imong kinabuhi. Ayaw lang jud og paminaw anak nila, ayaw lang jud og kahadlok, ayaw lang jud og katalaw, padayon lang jud nga ay wala na ko gihigugma sa mga tao, ay gilibak na ko sa mga tao, gihukma na ko nila. Uy, hinumdumi ang first words sa atong Ginoo nga, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Mao gina no, I'm living with faith gyud no. Wa jud ko mao ginisigi na akong kuan. Lord, wala gid sila kabalo nga nung ingon ani akong kinabuhi. Giunsa ko pag-touch nimo no. Kay kun ako wala pa gitagaan og chance nga maka-eskwela og prestigious school sa Sisters of Mary, magdaro ko karon, mamunglay ko sa bukid. Mao gyapon akong kinabuhi. We're in okay raman pero mas nindot gyud og makahuman ang kinabuhi nako karon, gasa sa kahitasan, grasya tanan nako para nako, wala jud koy hold, wala ang mga sala ragi ako, ang pagbinikal ragi ako pero ngalan og kanang tanan nga mga kaayuhan iyaha gid na no. So mao nay atong kuan nga sus, ako gitouch ko ni Lord, second life na ni nako no, second life na ni wa ko kabalo nga nung ga-vlog ko, wa ko kabalo kung kinsay ni tabang nako sa 500,000 aron kaning akong dughan maoperahan no. So maunay akong ginahuna kadaghan sa mga nanginahanglan pero atong pamilya galisod patagtabang kay kulang ra ang atong sweldo. So nangita tag paagi ako sa ako alang, nangita kog paagi nga maluwas no, kay aron ko makatabang sa uban, aron ko makabalos katong mga tawo nga nitabang nako, aron ko maluwas sa akong kasing-kasing kay ngano sakit kay is akong panumduman, sakit kay is akong dughan. Sakit kay is akong dughan nga daghan kaayo nga mangayog tabang sa ako pero wa gid ko ikatabang no. Wa jud ikatabang no, gatuo man siguro sila nga pirti gutang blonde kay tag hair, kanang puti kay tagnaw, unsa pa ta diya manamit, wa sila kabaw nga kana ukay raw, unsa pa na no, unsa pa na atong mga kuan no, ang pag-atiman na gid sa kaugaling, gatuo sila kwartahan ta nga murag tag iyag barko pero wala gid ita mo sa naata dire, lain-lain tag mga rason nganong naata dire. So ikaw igsuon mo unsa may imong gibuhat karon, padayuna lang na, padayuna lang na, paninguha kay naaragi balos ana, naaragi balos tinta ng mga kasakit, basta mo salig lang gid kaniya, di lang gid ka mahutdan sa kaayo, maura gid na imuhang buhaton igsuon.